Duha ang patay dihang gipamusil samtang nangatulog sa ilang panimalay atol sa Pasko. Duha ang naigo sa stray bullet samtang duha ang natala nga nabuthan sa pabuto sa pagsaulog sa Pasko. Usa ka taxi driver gituli sa iyang pasahero gamit ang kutsilyo. Ang tulisan nadakpan sa mga taxi drivers. Mga nagkalain-lain na pamagi sa pagsaulog sa Pasko. Forget the Year party sa mga Pinoy sa Japan aron malimtan ang batik na panghitabo sa tuig. Diyos sa among amahan, karong pagsulog ng pagkatao sa among anak. Unta, bisan pa sa mga natabo, di maawa ang among pagsalig nimo o nakusog ang among pagtungod kay ikaw uban ka namo, padayon ang among paglakat. Tungod ni gihapon, natuo kami ng among panag-inig sunay, may kusog nga makadala namo sa mga pagbag-o, pagtukod sa among mga kabalayan o simbahan o pagkabuhi, pagsaksi sa imong gugma. Panalangin kami, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mayong Pasko, Sugbo, Kabisayan ug Soban pang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Marilong Jr. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Atol sa Christmas Eve Mass sa Cebu Metropolitan Cathedral kagabi nga gipanguluhan ni Cebu Archbishop si Palma, gidasig nini ang tanang Katoliko nga di mawad-an og paglaom. Kini taliwa sa mga naagi ang pagsuway sa mga Subuanon ug sa tanang Bisaya. Ryan Sorote, Sugid Limi. Napuno ang cathedral sa mga tao alang sa Christmas Mass nga gipagalungan ni Cebu Archbishop si Palma. Sa iyang wali, gipahinduman ni Palma ang tanan nga di mawad og paglaom, taliwa sa sunod-sunod nga mga katalagman nga miigo sa Kabisayan. Kadaghanan sa atong mga igsuon tingali maguna-una nga dawa og meaning ang Christmas na mo nga ipanamdam nato sila nga tungod kay ang Diyos uban kanato ayaw kita mawad-an og paglaom. Ang nanglabay nga mga katalagman mo'y mihatag og kahigayunan sa kadaghanan sa pagtabang sa nanginahanglan. Awag sa Arsobispo sa mga Katoliko ang pag-ilas sa Ginoo diha sa kaluoy, pag-unungay ug gugma. We're banded by faith, we're banded by love. Doon ay pinag-ios sa tungod sa atong pagtawag sa Diyos Amahan. Ipaabot sa Di Palma ang pagpasalamat sa tanan nga mitabang sa mga biktima sa linong ug bagyo. Sa wa man maapektuhan ang unta awhag ba nga padayonon nato ang atong gibuhat pagpakita nila nga matod pa sa nga kita dili lamang neighbors na pero kita mga brothers and sisters na mga Ryan Sorote, News 5. Mga naninda og pabuto mireklamo na mas menos ang ilang halin karong panahon na sa Pasko. Ang uban nga naninda nang yawat nga doon na pa'y mupalit karong adlaw. Ilang gilauman nga makabawi sila sa ilang gipuhunan, inigsugat sa bagong tuig, sunod simana. Jinky Baguio, Sugid Limi. Dinhi siyang stall sa mga pabutos sa barangay Kinalungsan, siyudad sa Lapu-Lapu, among naabdan sinang Vilma Montebon nga nagminghoy, human masayri nga menos ang ilang kita karong Pasko sa mga pabuto, itandi sa nakalabay nga mga tuig. Matud niya, wa pa mabalik kaniya ang iyang gipuhunan sa maong negosyo. Usa siyang gitumbok nga rason, mao ang bagyong Yolanda, diin sagad sa iyang mga customers na gikan sa amihan ng Sugbo. Amo mga suki, wala naman ginamali. Oh, nyaw. Diyan ibalik ko sa dako kay diferensya ang iyahang kumpra ba. Ini kumpra siya dako sa una gahapon gamay ra kay iyahang budget. Inay nga manira karong adlaw kay Pasko, mas gipili nilang Vilma ang mga bli sa iyang tindahan aron mangyawat nga basin og mahalinan pa siya. Panghinaot karon ni Vilma nga unta mas dako pa ang ilang halin sa pabuto pagsugat sa bag-ong tuig.
Maglao man kami nga muhalin-halin pa yun kay daghan pag ay may pundo. Mayon taog makuan jud ba ma. Na mga butang uban namong suki nga wa mo tungha pag Pasko. Jinky Bargil, News 5. Mas menos ang nabuthan sa pabuto karong tuiga atol sa pagsugat sa Pasko kagabi kung ikumpara sa miaging tuig. Kasagaran sa mga biktima, mga batanon. King Perez, Suginlimi. Sa Cebu City Medical Center, miabot ang magtiayon sakay sa motorsiklo uban sa ilang anak babay. Dunay bendahe ang wang mata ni Jamaica nga taga barangay Inayawan. Ang 7 anyos nga bata mao'y bugtong nalandig sa CCMC nga napiksan sa pabuto atol sa pagsugat sa Pasko. Sa Vicente Soto Memorial Medical Center, duha ra sabang nabuthan og pabuto. Ang mga biktima mao silang Clyde Gabriel, 11 anyos nga taga Cabantan, nabuthan sa pabutong pirate, ug si JR Kasagan, 15 anyos taga B. Rodriguez nga nabuthan sa Triangle. Sa talaan sa maong tambalanan, sukad Disyembre 18 hangtod sa pagkutlo ning maong balita, 5 na ang biktima nga nabuthan nga gidad dinhis, samtang laing duha ka biktima ang naigo sa stray bullet. Di panglantawan nga mas daghan ang mada sa ospital sa pagsugat sa bagong tuig. Matod ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga ang pagmenos karon sa nabuthan, nagpasabot nga nagbinantayo na ang katawhan paggamit og pabuto sa pagsaulog sa Pasko. Laing rason nga nagdaginot ang katawhan og wa na magpataka paggasto sa kwarta aron lang ipamalit og pabuto. Ang awareness, epektibo kayo na kinahanglan nga ating padayon nga maminusan o kung mahimo zero git ang ato ang mga casualties na dinamini mga biktima sa pabuto. King Perez, News 5. Samtang malipayong gisugat sa kadaghanan ganin ng tungang gabi, ang Pasko dungan sa mga buto-buto, dunay pipila ka buto nga mikalas og duha ka kinabuhi. Patay ang usa ka minor de edad ug ang iyang inahan. Human po sila sa wa mailing tao diyang gisaka ang ilang panimay samtang sila nangatog. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Nining kwarto gisudo gipatay ang minor de edad nga si Christian Kanya kinsa na hinanog sa pagkatug. Pasado launa ka kaniyang kadlawon, gisud silang panimay ang maong batanon dinhi sa City Riverside Lawaan dos sa Dakbayan sa Talisay. Apan wa damha nga maapil di ay ang inahan niini nga si Carlota kinsa nangayo pagtabang. Ang sa amo sa pagkaroon sa initial na mo is this ka ng personal grudge o sa namo gi basihan ana. Unya dito sa airport sa gitrabahoan sa biktima amo sa mag-investigar pag dito kung wala ba siya mga nakalalis. Then kaduha amo sa tanaw ng sa side sa iyang inahan na biktima kung wala ba siya nasuko sa iyaha. Duha mo gud atong pananani nga kanang anggulo ba kung kinsa di pero ang mga higala ni Christian nga mo'y katapusan niyang giubanan nakugang sa panghitabo. Ilang gikatinga og kun nganong gipusil kini nga wa man ta kini kontra. Wa sa si kaawit kay butan jud kay to siya di. Mo pug ini mangitag kuan sila kanang kanon sa mama ba. mahugas na lang sa Mahugas sa di pa na ba. Di sa adton pa na muglaag. Sa asa pa di siya ko basta komportable na yung kuan ara na siya mo kuy. Butan yun na Christian, wag na yung kuan ta. Butan ang ginagawa. Di sa pa yung mga agawang kaubas ka oras, wagi kasulti. Ano ko nung naingon na? Nasayran nga mong batanon, di palang dugay nga misimba o giingong wa na sila magnosyo buena sa iyang inahan, kay matud pa, wa na sila giandam. Ang silingan sa biktima nga nakugang sa hitabo, wa makatuo nga mao kini ang mahitabo sa mag-inahan. Kay ni ginuplana naman sila ngadto. Pagtanaw lang, nampik ko dito ni kuan ni Jimar nga nako dong. Tanan ako sa Carlota na ubo naman din sa kuan. Pultahan nila Jimar. Mutun balik ko sa agik perting hadlokan ng una ko. Blanco pa karon ang kapulisan kung unsa gyud ang motibo sa pagpamusil. Focus mi sa attention sa ang among attention na focus diri sa Batanon kay tungod sa kadaghan sa mga pinusilan nga yan angko nga mahulog gyud nga murag nasa intention ng kuan ba. Ituyo gyud siya kay gisulod man gyud. So sanado man gyud ang nitabo pumusil. Leslie Caminado Vistil, News 5. Karong adlaw sab usa ka pasahero mituli sa taxi nga iyang gisakyan. Daling nadakpan ang suspetsado human nitabang ang ubang taxi drivers. Sumala sa suspect na nanuli siya aron makapadala og kwarta sa ilaha. Andrea Patenya, Suginlimi.
Aduna nay most memorable Christmas experience ang taxi driver nga si Hector Tan, human siya gitulis kaganihang buntag. Matud paagi para siya sa 24 anyos nga suspect nga si Michael Sumalpong sa may Dan Gorordo Avenue ug magpahatod unta kini sa may panagdait. Subay mo ba doon nagdait? Pag-abot mga sa skin na Almindra, tingin siya nga liko liha. So, nagduda na po kay nagdait ng mga destinasyon nga nang ingon siya galit ng liko liha. So, kasi kung mabunda. Tuod man, sakto ang pagduda ni Tan ug kalit kining gitiuna ni Sumalpong gamit ang kitchen knife. Dito siya, tuhon nga, dito ko niya samsak. So, sa doon sa kusilyo, akong kitan, ako din. Sa pinaan akong idoot yung gamot. Pagdoot na ko niya sa gamot niya, pagkapiit, akong giilog ng silyo. Gitabangan ang biktima sa iyang mga kaubang taxi driver pagdakop sa suspect. Kinsa dalit asab nga nasikop sa mobile patrol group o gibalhog sa detention cell sa Mabolo Police Station. Matud ni Sumalpong, nanuli siya aron adunay ikapada nga kwarta sa iyang inahan sa Zamboanga karong Pasko. Grabing pagmahay ang iyang gibati karon. 3 months ako trabaho, nangita ko trabaho. Masin daw ba sa kunya. Kano man naging nga, i-break down ako sa pastos. Kung may balik ay panuli taxi driver. Tapi naman ini mong pagpanuli. Sa usa lang mo. Matud ni Tan, makigsabot pa siya sa ilang kompanya sa MNJ Taxi kung padayon ba silang mupasaka og kaso batok sa dinakpan. Andrea Patenya, News 5. Laing biktima sa pagpanulis nagpatabang sa kapulisan sa Waterfront Police Station sa Dakbayan sa Sugbo. 5,000 pesos na kwarta ang nga alang unta ipalitog Noche Buena na dagit sa tulisan. Julie Tainar, Suginlimi. Huy ang abaga ug masulubon ang panagway ni Jeron Magaliano, 18 anyos, nga taga-sitio Dapdap, Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, human siya tulisa gabi sa merkado sa Barangay Careta ning siyudad. Nagpa-blotter kini sa Waterfront Police Station ug iyang giila ang mitulis kaniya nga si Jenna Rondina alias Nognog nga taga-sitio Laray, Barangay Careta, pinaagi sa mga picture sa mga tawo nga dunay record sa kapulisan. Asoy ni ini, ngagikan siya sa Dakbayan sa Naga ug samtang nagsakay og jeep, gitiunan siya kutsilyo sa suspect. Nakuha ang bag sa biktima nga dunay sud nga 5,000 pesos ug cellphone. Ang maong kwarta mauntay gastuhon pagpalit pang Noche Buena. Wala ta mo ko karon kay Pasko baya. Umi ni dangatan nga itulis sa suwan kasada. Notod ni sa siya nga makahintay. Ngari sa may inisipin ko. Isadagan ka na siya may 25. Ini lang nga mo dayon magkakpirin siya ba ko. Kaya gugulo mo, mo ka na. Gipasalig sa kapulisan sa Waterfront Police Station nga ilang paningkamutan nga madakpan si Rondina sa dili pa ang bag-ong tuig aron dili na kini makabiktima og lain. Julie Tainor, News 5.